Kinukuasa naman ito kung bana, we. Ay, Ginoo. Ay, Ginoo ko, ahan ka kung bana ron. Ang sa intahong ko, diri ako sa kalibunan. Kung ato ko ilang humaring inday. Ay, Ginoo ko, mahayang ko. Asam ta kung bana, we. Agoy, Ginoo ko. Ay, bisit na, bisit. Abang in town. Ay, mato na pila marang inday ka maghiram ko kwarta niya, we. Kay wala ko pagkuan sa kung kuan ba, mga nakay na baya kung hapot ako mga anak. Kung bana wa jud pulos, Ginoo ko, maadto na ko. Bantay lang jud yung tawhana ron po. Dato ana po tutong itanan. Maringinda! Ayo! Ayo! Maring Inday? Maring Inday? Ano ba ning Rona? Dani ko. Napagwapa pa gani ko. Diyos ko po. Napanhin ka sa balay. O baka Marino, nag-ayos pwede ko sa kumain. Yun naman ay naabi ako yung party kanyang gabi. Hoy, kanang kuan ba? Ni ani ko diri sa iyong balay kay manghiram man ta ko kwarta kay Ginoo ko, nagsakit-sakit naman ako piyang maring. Tas ang akong bana, Ginoo ko, adyoy pagkakuan kay sexy ba nimo eh? Asa man ka mo adto? Hala, kanindot ba nimo tutoy, maring, kay asa man taong ka nagpa-inject ana ba? Ginoo ko. Nang ani ko diri kay magkuan ko sa imong kuan, manghiram sa akong pagkwarta. Ginoo ko nimo, maring. Ay, Maring, salamat kayo sa imong pagdaig, Maring. Kablo ka, Maring, 20 cm na ni siya. Ay! Ako na kaayo. Ay, pinaman imong ramon, Maring. Pinaman imong ramon. Paharam sa imong karon, Maring, kay nakakuan ko sa susyo. Ay, tara, Maring. Sulod, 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 sulod. Ay, nako nimo, Maring. Tara, let's go, let's go. Oh. Uy, Ginoo ko, maring. Mo ni mo balay, maring, kanindot ba nimo balay, maring? Uy, Ginoo ko. Asa kanindot? Dili ka nagatulog, maring? Ay, yes, Maring. Diyan ko nagatulog, Maring. Ginoo ko, sa kadaghan mo kwarta, maring, no? Kay murag Nama ka sa bangin. Murag ka sa bangin, maring ba, Ginoo ko. Ang akong tuyo nimo, maring, no, hindi mo ta kwarta ba kay nabalitaan man ako no kay nakakuan daw kasi yung susyo daw. Bisag wa na December, maring, kay nakadawat man daw ka kay katong nawa nakabayad. Kay nibayad naman daw ron January. So mahiramon sa ato nako kay sa pagpamuan mahapit ako mga anak, maring, akong bana man wa jud buot, maring, Ginoo ko. Sige nagsugal, sige panugal atong sabong, sabong. Sige nagsabong. Ano na yung problema, Maring, no? Gani ko mangita ko dito ko ano kay Ginoo ko. Akong problema jud, maring, akong bana ug akong pagpanganak. Kabalo ka, Maring. Ako, di ka na dito napatutoy, Maring. Napa-enjoy ko tutoy. Okay, bungka kay imong Gani, no, tanawa ko na. Dako kayo. Na, di ba ni pantay? Di ba ni pantay imong tutoy? Ug mapamagod ang kuan ani, Maring, ang final. Kabalo ka di kani siya diri ad mo ni siya kanang na wa pa na expire. Na-expire na ni siya diri aba. Balik ka sa imong problema, Maring. Sige, sige. Pila man imong kailangan day, Maring? Kanang manghiram ra unta ako kuan, maring, uy. Mga 5,000 man gud. Kaya ako nabalitaan kay ang imong ron ako sinususyo. 10,000 man daw. O 10,000 lagi. Kabalo ba ka sa imong ano inaanak nimo na mo enroll na po na karong enrollment? Ginoo ko, maring, unahan sa imong ko, maring, kay mga napay na baya ko. Lagi po tama dito ikaw. Kaya pa ko tiya. Tanawa kong kuan o. Ginoo ko mga anak. Kanus-a ba ni imong panganak diay? Sunod buwan, February, kinuha ko akong anak pito-pito ba yan yun? Kabi po kay kamaring uy. Kuwang-kuwang niya akong Murag anak. wala jud kay kuan ba kanang wala jud kay family planning siguro kay sa unsa man imong anak. Nagduri mi man. Ay, ginoo ko ako niya akong bana, wa man jud mi pagkakulot na rin. Wa man jud kuan, way plano sa kinabuhi. Ay, naku, maring anak jud. So ano lang maring pa, kung takag kuan maring ha, 5 5 5 mil lang maring. Ang 5 mil ra. Oo, pahiram mo takag 5 mil maring pero sure lang maring na bayaran ninyo maring. Bayaran lagi na ko kabalaka kay naman ni kuan ito ka nang among kuan, akong among lubi, hapit naman to makarit, kariton to ni Nico. Ay, sige maring. Asa man ang kwarta dito dali? Na naman ka kay Gcash maring. Ay, i-Gcash lang ninyo no. Ay, Gcash lang din ako maring. Abutan lang maring no. Oh, ako na ikuan si Muhat, kanang di ko magdugay. Kay wato pa ko sa kuan ba kay mangita pa ko sugnod sa ko, di sugnod sa mong balay. Ha? Sige. Kanang muuli na ko ha. Ah, sige maring. Uli na ko. Uli na ko maring. Salamat. Ilad na po na ako ni si Inday. Kay, Ginoo ko na ako pagsugal ani. Na ako pagkapital og sabong. Ginoo ko gibaliktad ako kubana ini. Kubana na ako sugarol ka kubana. Ako ra sugal. Diyos ko. Habang kautang na po ko, makasugal na po ko muli. Bye.